So niya ta karon diri sa likod sa mong balay. Oh, ani nag-harvest ni sa amo ang vermicompost organic fertilizer. So ani ang akong kauban diri ang mga kaasinod sa pag-harvest. Hi, sad mo. Hi. Hi, hello. Ang uban na ni mga kaasi, absent sila karon kay ulan manggod nya wa nakaabot. So lima unta ni sila kabuk, duha pa ni naka abot dire kay ulan lagi karon. So kani amo ang gamay nga vermi organic fertilizer kasi. Ang ngalan ani kadtong Vermiganic. Vermiganic. So, ang ngalan nga, Vermiganic, gikan ka na sa Vermi Organic. So, mana nga, in short, Vermi Organic. So, anang, nagsugod mi diri og harvest mga kaasyo ay, anang, tigulan man ron, tigulan man, tingtanom pod. So, mana nga, nangandami para pakuan ay namang goy among order karon. So kulangan man ang among stock. Nang hinahinay sa pud nila harvest diri. So kung nakadumdum mo, kung isa to nakatan-aw sa akong last video, dito sa tour sa Pinapilan. So basin mga sunod semana kaasi, makita-kita tapon dito kay amo na po tong harveston ang amo ang kuan dito nga vermicompost organic ito among di-tipping kay kuan man ni building dito. Actually diri po sa among luyo sa among balay wala bang pud ni building kuan ra gihapon ni mura ra ni og mga bitang ilungagan lang ibuan lang. So kaning vermicompost organic na mga kaasi ako na ni i-promote ha kay purya-buyag kuan ni siya gyud kanang tambok ang mga tanom gani ang mga bulak no katong sa ko mga video nga nangagi mga flowering flowers mo bulak yun siya. O yan niapod mga kaasi kani mao na ang kuan na siya mga kaasi apple tree. Kuan siya, liso ni siya sa apple. Amo dayong gitistingan ba o kanang ipatubo diri sa kaang ginabitan sa amo ang vermi organic fertilizer. So, wala mi nadahom nga intubo day siya. So, niani duha ka punuan sa apple. So, puhon og sakto-sakto na siya nga kadako. Amo ning ibalhin dito siguro sa Pinapilan area. Kini pa diri kaasi liso pod ni sa grapes. So mao na po na siya ang iya. Diri mga kaasi sa amo ang harvest. Ang among pagpamaagi ani manumano ra ni kay wala pa man gud mi kato bitang mga machine nga feeder separator. Medyo mahal-mahal man gud to siya og atong paliton. So hopefully maka palit mi atong maong machinery. So, among gamit ani, kaning screen nga ayagan, manumano ni siya. Pero mas maayo mo po ni manumano kay maplasta yun no. Maklaro na to og sibugol ba siya o dili. Pero medyo lang maapikihan labi na og ting-ulan kay basa man murag. Naagid ang pasensya no sa pagtrabaho kay pilit ang iyahang yuta or ang kaming abono, pilit siya. Kinahanglan man yun ni siya atong ayagon kay naamang gul mga sagol nga mga bato. E bisan ganino nga atong mga humay no kung ibulag sa kalsada na gihapon mga bato. So ni gahapon ang atuang organic fertilizer ng mga bato gagmay mga sagol. Mo ni nga ayagon jud siya ayo aron nga kanang dili matuk-an ang atong planters kay diri halos sa bukidnon mga kaasya ang sa pagpananom sa ilang mga humayan ang gamit kadto ng rice planter. So murag nakisabay na sa panahon ang
diri sa ato ang province sa Bukidnon, no? High-tech na ang pamaagi diri. So updated na ang mga farmers diri mga kaasya. Hi mga kaashi, mauna ni ang abot sa harvest sa amo ang vermiganic. So ang usa ka sako ani mga kaashi, compost ni sa 40 kilos in the amount of 200 pesos. Pick up price na siya mga kaashi. Medyo brato-brato ta. Kay kaning ato aman is kanang patabang sa atong mag-uuma pod no. Kay karon manggod ato na i-practice ang pag-organic sa ato ang mga katanuman. Kay maayo man gyud ang organic nga produkto. Makaayo sa ato ang panglawas. Nya daghan ta og makuha nga mga benefits sa mga organikong pamaagi sa pagpananom. So mao na mga kaashi nga diri sa Bukidnon, mauni ang i-practice na gyud diri sa mga farmers nato karon. So mauni mga kaashi ang amo ang kanang sinako. So siguro karon mga pila-pila ka oras moabot to ang mag-pull out sa ilahang order. So kanang karong mga kuan mga kaashi tungod lagi kay minus pod ang amo ang pangkapital, aya ra pod mi mo harvest og dugang o mahalin pod ang amo ang abono kay palit pa man ni og sako dayon cellophane unya labor pa pod sa magtrabaho. Kining niya sa akong likod mga kaashi, ang ako ang vermi beads, kupatra ni ka buok. So sa akong beads number 1, ani makaharvest lang ta og 150 ka sako. Dayon sa atong beads number 2, makaharvest ra pud ta og 175 ka sako. Then diri sa akong beads number 3, makakuha ra pud ta og 125 ka sako. Kaning beads number 4, makakuha na ta og 100 ka sako. So mga kaasya, gamay ra ni siya. Kay ang ako manggod diri, gamay ra man ang ako ang likod diri sa balay. Ako ra ning gipalawman, no? Kanabitang mura tang naghimo og septic tank. Dayon. Dito dayon ang ato ang mga available materials for vermicompost. So, kini diri nga area, mo na ni ang gikuhaan no. Mo na ni ang gikuhaan sa pag-harvest, mo na to ang naay mga produkto nato no nga mga sinako. So kanini adiri ready na pud ni siya. Butangan nato og mga manure. So, mo na mga kaesye, ang amo ang trabaho diri is kuan ra, tuyok-tuyok. No, ituyok-tuyok ra ang atong gamay nga kapital kay diha raman ta makasugod no sa gilagmay nga mga paamaagi. Kani di pod mga kaasya, mao ni ang mga liso ni sa amo ang ipangauno nga mga prutas kani avocado ni siya, avocado tree. So ang amo manggong ginahimo diri kung mangaon mi og mga prutas, amo jud siyang paturok. So kanini mao pod ni ang seeds ni siya sa rambutan. So hopefully amo ning kanang i-transfer. So tungod lagi kay gamay ra kong area, pwede sad nga magbaligya mi og mga seedlings puhon sa mga prutas. O mao ni nga kanang among gigamit ang mga liso nga among i-eksperimentuhan gyud namo ba nga kanang muturok ba gyud siya. So nani siya mga kaasya no, tested and proven nga bisag unsa gid ay nga liso mutubo siya pinaagi sa ato ang vermiganic compost, vermicompost fertilizer. Kay sa gikaingon ko pa dito ang katong sa apple nga liso among gi-eksperimentuhan sa ato ang pares. So ning turok gid siya ug karon gani dako-dako na gid siya. So mao na siya mga kaasya ang amo ang ginagmay diri nga negosyo untan diri si
nilay o mga animal manure. Oh, no. Lagyan na video. Video. Oh, sabay na tayo sa puro bay, pisik sa kukan bay, ano lapok ba? Yung kitilawan. Man. Ayun, tilapia. Awa tayo dito. Ayun, mga tilapia eh. Tayo lagi sa iro eh. Ito mo daw ulit. Hindi na ba? Hindi ko lapok na ba? Tayo. Ito. Mo gani ako mga. Kali. Hindi ko no. Hindi ko no. Ruko. Pokok mga mga. Bagulan ba kayo magtulong? Balik. Ay, bali na lang. Pagtulong. Lang ko ikaw ng mga live. Mga live. Apil ba ko Set! Asli! Lang, tang gatuin dahil pinton dito. Gadwin, kau naman ka-extension dyan. Hey, boys. Ito sa paano pagka natawag ako. Amak. Ayaw mo diya ba? Go. Hey. Ampal. Ha? Kita mo? Stoy! Kita si Kita. Mo. Hi! Thank you everyone! Salamat! Sige, dire. Thank you! Pag-hi, San! Nels! Hi! Thank you! Thank you.
Balik-balik ka, border! Hi mga kaashi! I hope nga nalingaw mo sa akong video karon sa kung saon pa himo o vermicompost organic fertilizer. So, I hope nga doon na mo nakatunan. Then ako di ay pong i-challenge no kadtong adunay mga ginagmay nga luna sa inyong kilid sa inyong balay. Pwede mo maghimo og kanang gagmay nga vermi organic compost fertilizer, no, sama sa among gihimo diri nga naka-box lang ginagmay para at least aduna pud mo magamit sa inyo nga mga pananom sa mga gulay o especially pud no sa mga bulak ninyo. So, bye mga kaashi! See you next vlog! Kat, labi na karon kay pandemic pa, no? So, take care everyone and God bless! Bye!